no sa atong tanan no karon na sad atong hisgutan guys o katong isa sa mga rason sa mga panagbulag or panag-away sulod sa relationship as a couple is kining gitawag og ma'am dili gyud mi magkasinabot. Yes, of course dili gyud mo magkasinabot langga ngano man tungod kay kana palang daan no ang iyang kinaiya sa imong partner magbase kung giunsa siya pagpadako sa imong family sa iyang kaugalingon nga family. Example imong bana ang iyang mga uyuhan iyaan unsa ba na iyang mga parinti, mga palahubog, mga sugarol nasa listahan sa tukangunon. So kana siya palang daan no unsa may expectation sa iya. So dili gid pud maayo ang iyang kinaiya then ikaw gipadako kang insakto sa imong ginikanan. So managlahi gyud ang inyong mga kinaiya. So kana palang daan dako kay na nga i-adjust gyud nimo, i-adjust or musabot. Then ang transformation ra ba girl, no boy, dili ra ba gyud na within 24 hours. It takes years no usa na siya matransform ang kinabuhi sa usa or ang kinaiya sa usa ka tawo. Muna nga pagsulod na to sa relationship as a couple kinahanglan gyud nga kana gyung presence of mind jud ka or kanang gitawag og kana ganing part of your brain gyud is dapat open-minded jud ka nga musabot ka sa imong partner. Kay kung dili ka musabot ang imong kinabuhi langga as in murag yung impierno no dili pa ka tigulang pero imong dagway mura na gyud tigulang ngano man tungod ana nga mga kaguol no sa kinabuhi.